Mayong adlaw kanatong tanan mga KMWB, welcome sa atong programa ang The Life Story ni Mr. Wing B. Kini atong programa mga KMWB, ihatod kanato kini sa Kape ng Bayan o ang appetizer ni Mr. Wing B. So guys, mayroon tayong bagong produkto guys na ipakita sa inyo guys. So ito na naman ang bagong partner ng ating programa, ang appetizer ni Mrs. ni Mr. Wingbin ay Mrs. Appetizer ni Mrs. Yan, nagkamali ako guys. Appetizer ni Mrs. Yan guys, subukan niyo guys, napakasarap. Lami kayo ang timpla sa appetizer ni Mrs. guys. Kung mga pa ito ang bagong produkto karon nga partner nining atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wing Bien. So makausap pa maayong adlaw kaninyong tanan o kumusta. So long time no nga wala ta naka-upload og video, long time nga wala ta nakahimo og mga storya tungod kay busy lagi no. Ang atong mga letter sender nga gipadala na pending, wala na to mautingkay tungod kay medyo busy gyud ang person. So mani karon mga ka-MLB no nga nakalugar-lugar ta o medyo dasi na pud ta karon mahimo na pod ini ang mga sulatampo at tagag-pagtagad. So pasensya jud kayo no, sigurado jud ko nga nagtagad jud ni ang mga letter sender nato no. Tungod kay ubay-ubay na gid sila gyud nga nagapadala ni natong tulumanon. So pasayloa jud ko no, kay medyo gitapulan jud ta og edit og video, gitapulan ko himo og video no muna. Pasayloa jud ko ninyo mga ka-MWB nga na-standby gid ang inyong mga sulatampo nga inyong ipadangat ni atong tulumanon. So karon akong paningkamutan nga kini ang kaagi ni ato ang letter sender karon. Gikan kini sa Zamboanga, Sibugay. Ayan. Matud pa ang iyang kaagi mga ka-MWB, kabahin kini sa iyang kaagi sa pagtrabaho o lubi. O muna yung ipambit sa tuwang programa karon nga iyang ipambit din sa tuwang kasinatian niya sa pagtrabaho sa lubi. So unsa man yung mga unsa man yung pagtrabaho ng lubi. Okay, so makarelate ani katulad yung mga nagtrabaho og lubi. Okay, so dito tabag lang ilangay no, atong tagan o pagtagad kini ang sulatampo nga gipadala nining atong tulumanon way lain si Boy Layla. Ayan, Boy Layla man. Okay. Boy Layla ang ato ang leader sender gikan sa Zamboanga, Sibugay province pa. Yan, sumayong adlaw sa mga taga Zamboanga, Sibugay, sa atong mga followers din na sa Zamboanga, Sibugay. Salamat kayo no, sa inyong tanano. O labi na kayo, shout out din ako no si Gao Ian. Sali siya? Yang Facebook niya ngalan na ni yang Facebook ay follow niyo ni guys. I-follow niyo si Gao. Kayo ha. So, pag walang gini siya nga nagkuhan ako guys, karoon niyo nga lawas si Gao Ian Disabel Orong. So, pasensya kayo Gao ha, kung memorize mo ang Facebook nimo. So, di ko sure, mawag yun mo ngalan no, Ian Disabel Orong. Pagmurag nag-alias man siguro ni siya sa yung Facebook tingali guys. So, muna ako ang parente naaga puyo sa Zamboanga, Sibugay. Karong adlaw lang gani siya nag-PM sa kuha. Kay sa una nagka-communicate time sa una ni, karon pa lang minambalik og communicate time no. So shout out sa mo diya Gao Yan Disabel Orong ug sa imong mga paryente, mga silingan din ano sa Zamboanga, Sibugay. So kung makakita mo sa kuha ang programa, please like, comment and share para ato mong ma-shout out sa sunod na segment or next episode. So, ang atong programa guys no, ato na lang siyang gi-record tungod kay dili na to i-live kay doon ay bagong programa or bagong balaod si Mita karon guys nga ang live streaming sa Facebook valid of 30 days na lamang. So, pag after 30 days, iyan ang i-delete ang ato ang video. So, muna karon guys nga nakakuan ko nga ato na lang i-record no. So
Salamat kayo sa mga avid fans, avid viewers nato, labi na sila Ma'am Nanay Elsie Lumungo diya sa Tabid. Naapod sila Ma'am Jabez, naapod sila Ma'am Marcel Duyag, si Nanay Aida Salinas Canania, yung manusab ni Ma'am Gemma Carion, Ma'am Angie di sa Cagayan de Oro. So salamat sa Ginoo nga maayo iyang pagpanganak ug karon okay na siya. So congratulations sa nimo Ma'am Angie. So I hope na makabalik na kano sa ato ang pag dinhi sa ato mga programa, dinhi sa ato mga upload post nato dinhi sa ato ang Facebook page. Kay siya ra ba ang number 1, siya ang atong avid number 1 fans no sa milabayng tuig 2024. Ayan, congratulations sa imo Ma'am Angie. O ang iyang rewards wala na lang akong i-vlog no. Si Ma'am Angie, ayan, followed by Ma'am Elsie Lumungo, then ikatulo si Ma'am Marichel Duyag, no? Muna sila nga itong mga top fans engagers na to sa 2024. So hopefully karon na po nga tuig guys, marili naman siguro top fans ang ato adres kay conscience kinsa lang ang ato makita diri nga kanunay mga suporta no sa itong mga upload videos, mga share. So magdepende na guys no kung kinsa gyud ang kanunay present mao ra gyud atong mahatagan o pahalipay sa umabot sa mga Disyembre. Ayan. So, congratulations sa mupadayon. Ang dili mupadayon. So, naranan ninyo, no? Basta kay ang atong programa, padayon rin gyapon nin kasiplat kung kinsa gyud ang deserve nga makadawat og special perks, special award, special giveaways sa umabot nga December sa Kapaskuhan sa 2025. So, kadili na maglangay atong tagapagtagad kining kaagi ni Boy Laila diha sa Zamboanga, Sibugay Province. O karon na mga kahigalaan ato na sa hatagan og pagtagad ang sulatampo gikan ni Laila diha sa Zamboanga, Sibugay Province. So ato na ning sugdan guys sa pagbasa ang iyang ditagi nga kaagi dinhi ni atong tulumanon ang the life story ni Mr. Wingbien. Dear Mr. Wingbien, maayong adlaw kanimo ug ingon man usab sa imong mga kahigalaan nga suki nga tiglantaw ug tigpaminaw ning inimong sikat na nga programa ang The Life Story ni Mr. Wingbien. Tuguti ko sa pagpaila sa kahanginan, ako di ay si Laila. So itago lang sa pangalan nga Laila Mr. Wingbien kay dili ko gusto nga mahibaw-an sa ako ang mga silingan dinhi ang akong kaagi na binagayod sa akong mga paryente. Kini akong kaagi Mr. Wingbien, kabahin kini sa ako ang nakasinatian sa panginabuhi. Gadiin, nasinati gid ako Mr. Wingbien ang kalisod sa panginabuhi. Apan bisan pa man yan na Mr. Wingbien, hantod karon nagpadayon gihapon kami sa amo ang panginabuhi uban ang akong pamilya nga puno sa kalipay. Bisan pa man Mr. Wingbien nga anaay mga tao nga nag-BI kanako. Labi na gayod sa akong sitwasyon nga ingon ini lang usa ka mamumuo. So laktod pa ka istorya Mr. Wingbien, pobre kayo ang among kahimtang. Naaghat ko sa pagpadala sa akong kaagi Mr. Wingbien kamasin nga makahatag kini og pagtulunan ngadto sa uban nga mga naminaw. Og ako kining sugdon sa tuig 1980 City. Niadtong tuig Mr. Wingbien, dito pa kami nanimuyo sa Pagadian City uban sa akong pamilya, sa akong mga ginikanan ug mga igsuon. Apan tungod lagi kay amo na sinati ang dili mayo nga dagan sa amo ang panginabuhi
uban usab Mr. Wingbin ang walay pag mayo nga pinagdanay sa usag-usa. Laktod pa ka istorya Mr. Wingbin walay mayo nga relasyon sa among pamilya. Mao nga nakahukom ko Mr. Wingbin nga mopalayo ako sa ako ang pamilya aron nga makakita ako akong kaugalingon nga panginabuhi. Kay gusto ko Mr. Wingbin nga mahilayo ako nining sa kagugot kaayo nga kahimtang sa pamilya. Mao mo Mr. Wingbin nga yadtong tuig 1987 human sa akong pagpuyo diha sa Pagadian City ning balhin ko dinhi sa Zamboanga, Sibugay. So dili lang nako hinganlan ang maong lugar Mr. Wingbin ang usa ka lungsod nga akong ipuy-an aron nga dili na nila mahibaw-an kung asa ko kapuyo. O kini ako ang pangalan Mr. Wingbin, ako ra ning itago nga Boy Laila tungod kay gusto na ako Mr. Wingbin nga itago gihapon nako ang akong personal identity. Mao na Mr. Wingbin nga kini akong kaagi Mr. Wingbin, sugdo na ako Mr. Wingbin sa akong pagpuyo dinhi sa Zamboanga, Sibugay Province. Nga dinhi na ako nahibalag Mr. Wingbin ang ako ang kapikas sa kinabuhi. Nga medyo naahan sila Mr. Wingbin. Apan sugo pod sa kapalaran nga kami mag-abot minduha og nagkasinabtanay minduha Mr. Wingbin. Mao nga wala ko mahimo Mr. Wingbin kung dili dawaton ako ang akong kapalaran nga makapasawa ako og sama kaniya. Apan subo lang panandungon Mr. Wingbin nga babag sa iyahang pamilya ang among relasyon. Laktod po ka istorya Mr. Wingbin, wala ako naangayi sa pamilya sa babae Mr. Wingbin. Sa ako ang uyab. Mao to Mr. Wingbin nga nakahukom kami nga magpalayo kami sa barangay nga among gipuy-an. Mao to Mr. Wingbin nga dito kami na namuyo sa usa sa mga lungsod pod nga sakop dinhi sa Zamboanga, Sibugay. Og didto Mr. Wingbin ang among gisudlang panginabuhian pinubri lang kayo tungod kay mag-uuma, mamumuo o kanang gitawag og mangubrahay. Mao na among trabaho kami duha sa akong partner Mr. Wingbin. Mao to Mr. Wingbin nga bisan pa man sa kalisod nga among nasinati Mr. Wingbin, bisag unsa lamang ang trabaho among gisudlan sama sa pagpanghakot og lubi, pagpanapok og lubi, usahay manakak og lubi Mr. Wingbin. Mao kini among panginabuhi uban ang akong kapikas. Ug ang akong kapikas sa kinabuhi Mr. Wingbin itago ko lang sa pangalan nga si Inday. Tungod kay dili usab siya gusto nga may balaan sa iyang mga parente, mga igsuon ang iyang kaagi. Mao to Mr. Wingbin, tepilay sugilanon sa milabay nga mga bulan Mr. Wingbin, nagpadayon kami sa amo ang panginabuhi. Bisan pa man unsa kalisod sa among kahimtang Mr. Wingbin, wala kami napadala sa mga istorya sa uban. Labi na sa side sa ako ang pamilya o side sa pamilya sa ako ang partner. Dugay-dugay na kami Mr. Wingbin nga nag-live-in partner. Mga 5 na atui ang milabay. O karon Mr. Wingbin, nagproblema ko kay ang akong asawa nabuntis man kini. O karon 5 na kabulan ang iyan tiyan Mr. Wingbin. Mao na nga usa sa mga istorya sa mga pamilya Mr. Wingbin sa side sa kong asawa nga basin daw kung maglisod kami pag-ayo o mangayo mitabang kanila kung kami magkabato na og anak. Mao to nga giaway og maayo Mr. Wingbin ang ako ang asawa sa iyang mga igsuon uban sa iyang mga ginikanan kay lagi gusto nila Mr. Wingbin nga pabulagan ko tungod kay lagi pobre kaayo ako Mr. Wingbin. O ba ito Mr. Wingbin nga tungod lagi kay gugmaan po kaayo si Inday nga ni kanako, mao to nga nakahukom kami nga magtaban minduha Mr. Wingbin. Mimpalayo kami sa iyang pamilya. Mao to nga nanimuyo kami dinhi sa mga lungsod nga sakop sa gihapon sa mga probinsya dinhi sa Zamboanga, Sibugay.
Mao to Mr. Wingbin nga ang among panginabuhian dinhi karon adlaw gabi. So mao lamang Mr. Wingbin ang pagpamuo. Panahon sa kagabion Mr. Wingbin kami manglugit mi og kupras o maadlaw maghakot mi lubi, manapok mi lubi. O usahay pod Mr. Wingbin manakako og lubi. So mao kini akong panginabuhi Mr. Wingbin kauban sa ako ang partner. Mahal kay ko sa ko ang partner Mr. Wingbin. Yagi kong gihigugma pag-ayo bisan pa man sa akong kahimtang nga pobre lamang lagi kaayo. Apan nadawat niya Mr. Wingbin ang maong kahimtang ug akong giabagan adlaw ug gabi kaming wagakuyog-kuyog sa among panginabuhi. Mao na Mr. Wingbin nga bisan pa man taliwala sa mga pobre, kalisod, kapobre o kalisod nga among nasinati Mr. Wingbin, wala kami napawala og paglaom uban sa among mga pag-ampo o among pangaliya nga maabot niya ang panahon nga makalingkawas kami niining maong kalisod. Mao Mr. Wingbin nga pipilay istorya Mr. Wingbin, ako ang asawa nanganak kini og nakaanak kami og babayi Mr. Wingbin. Mao kadto ang una nga mong anak nga ginganlan og Marisa. So mo to Mr. Wingbin nga bisan pa man sa kalisod sa among panginabuhi, nagpadayon gihapon kami Mr. Wingbin sa among mga plano o mga pangandoy. Kay lagi amo makining gituyuan. Amo kining problema o amo kining as sa gubangon Mr. Wingbin. O mao kadto man Mr. Wingbin kapila istorya Mr. Wingbin, daghan kayo ang mga kaygayonan nga gusto sa iyang pamilya nga kwaon ang akong asawa Mr. Wingbin. Kaya ron gusto nila nga papaeskwelahon pagpadayon. Apan dili mo tugot ang akong asawa Mr. Wingbin nga mubulag siya nga ni kanako. Mao kadto Mr. Wingbin nga ang iyang gibuhat nga nagtago kini siya o wala na siya magkontak-kontak pa sa iyang pamilya labi na gayud sa iyang mga ginikanan. Mao to Mr. Wingbin nga dito na ako nakita kung unsa gayud kagugmaan ang akong asawa nga ni kanako. Mao nagpasalamat ko Mr. Wingbin nga bisan pa man ingon ini ang akong kahimtang o kalisod, nagpasalamat ko dako sa Ginoo Mr. Wingbin nga gihatagan jud ko niya og partner nga matinud-anon ani kanako. Sa pagkaron Mr. Wingbin sa among kahimtang kami nagpadayon sa pakigugno sa among panginabuhi. Og nakatigom-tigom na kami Mr. Wingbin og andam na kusab kami moatubang ngadto sa mga ginikanan sa akong asawa. Mapipilay sa gilalon Mr. Wingbin sa diha nakatigom na may Mr. Wingbin. Niadto ko dito sa iyang pamilya uban ang akong asawa og ang among anak nga si Marisa. Dito niatubang kami Mr. Wingbin aron nga ipahigayon nako ang pagpamalay. Kay gusto nako Mr. Wingbin nga mapangasawa na gayud nako si Inday. Kaya ron nga wala na kami problema pa. Og tuod man Mr. Wingbin pagabot dito tungod kay nagdadala lagi og anak si Inday. Nakita niya sa iyang ginikanan nga okay raman gihapon ang panglawas ni Inday. Kay wala man may problema sa kaon Mr. Wingbin. Tungod kay bisan pa man sa among kapobre o kalisod, makakaon man may katulong sa usa ka adlaw. Mao to Mr. Wingbin nga maayo na lang gani kay maayo ang ilahang pagtagad ngadto kay Inday. O nadawat nila ang sitwasyon Mr. Wingbin. Mao to nalipay kay ko Mr. Wingbin tungod kay ipila istorya Mr. Wingbin naka atubang gayud kami sa katapusan. O gidawat nila ang ilang apo nga si Marisa. Apan dili malikayan Mr. Wingbin nga lain yun og tinagdan ang mga igsoon ni Inday nga ni kanako. Tungod lagi kay gusto nila nga makapadayon jud pag-eskwela ang ilang igsoon. Apan tungod lagi kay kabubuton man usab sa ilang igsoon nga si Inday, namubulag sila kanila og muban nga ni kanako. Mao kadto nga wala gyud nahimo ang ilang pamilya Mr. Wingbin. Siguro gidala si Inday sa iyang kapalaran. Apan Mr. Wingbin wala kami napawala sa paglaom nga amo gyapon nga makabot ang among mga gipangandoy kaniadto. Mao nga naningkamot kami Mr. Wingbin sa among panginabuhian. Bisan pa man tuod ang among trabaho mao lamang ang pagpamumuo o pagpangubra.
Apan nagpasalamat mi Mr. Wingbin kay gigrasyahan mangyapon kami Mr. Wingbin. Tungod kay dili man kami malimot sa pagsimba matag adlawng Domingo. Muhalad kami sa among gamayng kinitaan o among nakita Mr. Wingbin nga inanay nga nahamugaway ang among kahimtang. Tungod kay bisan pa man sa among kapobre o kalisod nga among nasinati Mr. Wingbin, mugahin gad kami adlaw nga mao nga daw pagpahulay nga musimba kami matag adlawng Domingo Mr. Wingbin, uban ang pagpasalamat sa mga grasya nga among nadawat diya sa among pagpangubra. Among gihalad Mr. Wingbin ang among inubrahan. Sulod sa usa ka semana, mugahin kami og usa ka adlaw nga among ihalad ngadto sa simbahan Mr. Wingbin. Og dinhi mo nakita Mr. Wingbin nga gaan ang among pamati ug malipayon kami uban sa akong partner ug sa akong among anak nga si Marisa. Mao nga nindot kayo pamatiyon Mr. Wingbin nga bisan pa man magpuyo kita nga pobre, lisod, bisilisod paminawon sa ubang mga silingan o mga tao, apan kami Mr. Wingbin malipayon kami. Tungod kay amo magyapong makamot o mapalit manamo ang unsay gusto namo paliton. Bisan pa man nga kami nagpuyo kami nga simple o pobre kayo. Apan nalipay ra gyapon ako Mr. Wingbin tungod kay kada adlaw aduna jud gyapon ko matrabahoan. So dinhi sa among probinsya, daghan ang mga klase-klase nga trabaho nga akong masudlan. Gawa sa pagpang-trabaho sa lubi Mr. Wingbin, sama sa pagpamunot, paglugit, pagpanaka o iman sa pagpanapo, usahay Mr. Wingbin mo trabaho usab ako og pagpananggot sa kanang kahoy nga gitawag og guma. Mao nga daghan gyapon kayo mga source of income Mr. Wingbin nga among pwede masudlan. O mo sa gihapon Mr. Wingbin ang akong partner nga si Mao Sinday, matag adlaw mo ko yun siya kanako sa among pagtrabaho. So mao to Mr. Wingbin nga pipilay sa Gilanon Mr. Wingbin. Medyo narang-arang kami o nakapundar kami sa among pagpuyo dito sa mga lungsod. O nakatigom-tigom kami Mr. Wingbin. Nakapamuhi kami mga kahayupan. Nakamuhi kami og baboy, baka o kanding. O mga kanto Mr. Wingbin nga dito nagsugod nga nakapalit kami og gamayng luna nga among gitukuran sa among payag karon. So pipilay sugilanon Mr. Wingbin ang akong anak si Marisa ga eskwela na kini og grade 1. Sa pagkaron gani maayo ang iyahang pag-eskwela tungod kay honor man kini siya Mr. Wingbin. Lakton pa kay istorya utukan ang akong anak Mr. Wingbin. Nagpasalamat akong dako tungod kay kanunay siyang honor sa klase o kanunay siya nag-participate kung unsa man ang mga aktibidades sa eskwelahan. Mao nga gisuportahan gyud namo uban ni Inday Mr. Wingbin ang among anak tungod kay among nakita ang iyang kapasidad nga aduna gyud siya talento Mr. Wingbin. Mao nalipay kayo mi sa gipakitang gilas sa among anak Mr. Wingbin hangtod nga nakagraduate kini siya sa elementarya. O gani Mr. Wingbin, nahimo pa siyang valedictorian pag-graduate niya sa elementarya. Wala kami magtuo Mr. Wingbin sa among kahimtang nga grabe kalisod. Apan inay-inanay gyud nga nalingkawas kami gikan sa kapobrehon o sa kalisod. Mao to Mr. Wingbin nga sa diha nakatigom-tigom na usab kami, nakaprinda kami og kagumahan. Usa ka ektarya nga kagumahan Mr. Wingbin. Tungod kay nagapadayon manghihapon ako sa akong trabaho nga mao ang pagpanguma o gingaman usab ang pagpangubra uban usab ang pagtigom sa among mga kinitaan uban ang pagkugay namo sa among pagpamuhi sa mga kahayupan. Apan wala namo damha Mr. Wingbin nga nakapundar kami o nakapundar kami og balay, nakapalit kami og lote nga gamay nga luna og nakaprinda pa kami Mr. Wingbin og gumahan. Mao to Mr. Wingbin nga grabe ang kalipay nga among nasinati uban ni Inday. Tungod kay lahi gayud Mr. Wingbin nga kon kita maalagaron ug mapasalamaton ngadto sa Dios. Tungod kay ibubo gayud ang mga grasya ug panalangin nga ni kanato. Mao to Mr. Wingbin nga sa dihang nakita og nahibaw-an sa mga ginikana ni Inday nga medyo nakalingkawas na kami sa kahimtang sa among kalisod. Dito kanunay na ang iyang pamilya nga magakontak ni kanamo o mangumusta. Apan wala kami magdumot Mr. Wingbin. Among gipakita ang among kalumo o pagkamaayo gihapon ngadto kanila.
O pipilay sugilanon Mr. Wingbin, nakapalit kami og motor. Tungod kay gikinahanglan man namo ang sakyanan sa among barangay Mr. Wingbin, kalayo man lagi kaayo ang tugpunganan. O pipilay sugilanon Mr. Wingbin, tungod kay maayo ang dagan sa gumahan Mr. Wingbin, dako ang among income. Mao kadto nga nakapalit kami Mr. Wingbin og multi-cab. O sa katapusan nakapalit na gid kami og sakyanan Mr. Wingbin. O pipilay sugilanon Mr. Wingbin, ang mao nga yuta nga mao ang gumahan napalit kini kanamo. Tungod kay gibaligya man kini sa tag-iya nga ni kanamo Mr. Wingbin. Og laktot pa kay istorya Mr. Wingbin, maayo na gid kaayo ang dagan sa among panginabuhi. Tungod kay nakagraduate na usab sa high school ang akong anak nga si Marisa. O karon nagkuha na usab siya kurso nga education. Mao nga nagpadayon kami sa pagsuporta ngadto kang Marisa Mr. Wingbin, o ba na among mga pagpaningkamot. O karon Mr. Wingbin na anak kami mga trabahante sa among gumahan. O ang among mga pagpamuhi kapadayon kami uban sa among pagpaningkamot sa matag adlaw. Mao kadto nga tungod kay lagi na busy naman kami sa among mga kaugalingong panginabuhi, medyo naundang nako ang pagpangubra. Mao to Mr. Wingbin, ako usab kining gihatag ngadto sa uban nga nanginahanglan niini. Mao nga pasalamat kay gamig dako Mr. Wingbin sa mga grasya ug mga panalangin nga gibubugan ni kanamo. Nga bisan pa man sa among kalisod nga gikan kami sa manapukay, mangubrahay o sa pagtrabaho sa lubi, sa pagpanglugit o man sa pagpanapok o sa pagpanaka sa lubi. O karon Mr. Wingbin, nakabaton kami og negosyo nga gamay nga tindahan sa among barangay o gapadayon kami sa amo ang pag-manage sa among gumahan o sa hektarya. O karon Mr. Wingbin, sa mao nga istorya, ang akong anak nga si Marisa nakagraduate na kini sa iyang kurso nga education. O karon Mr. Wingbin, bibila istorya, nakatrabaho kini dayon Mr. Wingbin. O karon Mr. Wingbin, nakita namo gayon ang grasya mga panalangin nga gibubugan ni kanamo. Uban ang makanunayong pagpasalamat, pag-atin sa mesa, o pagpasalamat sa mga grasyang kanunayong nadawat. Mao nga lahi gayud Mr. Wingbin kung kita mapasalamaton o mohalad kita nga sibo sa atong kabubuton uban ang kalipay bisan pa man taliwala sa kalisdanan. I hope Mr. Wingbin nga kining among sugilanon nga among ipadangat ning imong tulumanon nakahatag kining pagtulon-an ngadto sa pamilya nga nagkatibulaan tungod sa kalisod, tungod sa kapobre. Hinaot unta nga kining mao nga sugilanon nakahatag usab kining pagtulon-an ngadto sa mga daghang mga katawhan nga nagasunod sa imong programa. Og I hope nga daghan pa unta ang mo suporta sa imong Facebook page o sa imong YouTube channel. O karon akong anak nagafollow na usab kanimo Mr. Wingbin o nagapaminaw sa imong mga programa. Tungod kay gusto namo nga makita og dili namo malimtan ang among mga kaagi sa kinabuhi nga gikan sa lisod ug karon nakatagamtam na sa kaharuhay sa kinabuhi. Daghang salamat Mr. Wingbin sa imong paghatag kinabuhi nini akong sulatampo. Og ang imong magtatampo Boy Laila dinhi sa Zamboanga, Sibugay Province. Daghang salamat kanimo Boy Laila sa imong pagpadala sa imong sulat kaagi nini atong tulumanon ang The Life Story ni Mr. Wingbin. Mga ka-FWB, manindot kayo ang pagtulunan nga gipadangat ni Boy Laila sa kaagi ning atong tulumanon. Nindot kayo nga makutluan nato o panig-ingnan. Si Boy Laila bisan pa man sa iyang kapobre, sa iyang kalisod nga iyang nasinati, wala siya nagpawala sa paglaom. Nagpadayon siya sa paghimo, pagsikad sa inadlaw-adlaw nga pagtrabaho. Gikan sa simple nga tao ug hantod nga nahimo kini inila o sapian sa mao nga lugar. Mga dili gayud nato mahukman ang usa ka tawo nga karon ato nakita nga pobre o lisod kayo. Apan wala kita masayo diay. Kung unsa ang plano sa Dios matag usa ka nato. Mao lamang ato pagkabuhaton nga dili gayud kita malimot sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga grasya. Magamay o madako.
tungod kay ang Dios maura gayud ang magpatubo o magpadako sa atong mga grasya nga atong nangkot. Kay siya man gayud ang tinubdan sa tanan. Salamat kayo kanimo Boy Laila sa imong pagpadangat ni atong tulumanon. So na-inspire kay ko sa imong kaagi. Og I hope nga makatag usab pinig inspirasyon ngadto sa uban nga naminaw karon. Please ayaw mo kalimot sa pag-like, comment, and share o gitag sa inyong mga friends and family aron nga ma-inspire po sila. Labi na gayud sa mga tao nga nawad-an ang paglaom sa kinabuhi, labi na sa susamang kinabuhi nga kahimtang ni Boy Laila. Og hinaot nga ang tanan nga naminaw karon, hinaot nga dili kita modan sa paglaom. Dili kita malimot sa pag-adto sa simbahan matag adlaw Domingo aron sa pagsimba o pagpasalamat o sa pagdala sa atong halal. Kay mao man kini ang gi-required sa atong Ginoo na kinahanglan atong ibalik kadto kaniya ang mga pagpasalamat, pagpasidungog kay siya mangayon ang Dios nga tinubdan sa tanang bahandi nining kalibutan. Siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Busa takos gayud nga pasalamatan kanunay ang Ginoo. Busa hinaot ko sa tanan ng mga naminaw nagalantaw karon sa atong mga ka-MWP nga nagasunod o nagasuporta ni atong tulumanon. Hinaot pa nga inyo unta kining mahatagan o makuhaan o pagtulunan ang kinabuhi ni Boy Laila nining atong tulumanon. Hantod sa sunod higayon, dahan salamat kay sa inyong paglantaw nini atong programa ang The Life Story ni Mr. Wing Bien. So I hope na inyo pa kong suportahan. Like, comment, and share. Salamat kayo mga ka-MWP sa inyong pag-uban kanako nining sulatampo ni Boy Laila. O hantod sa sunod gayon o sa susamang Facebook page o sa susamang channel. Ay mo kalimot sa mga wala pa nakapollow, please follow, like, comment, and share. O please subscribe to my YouTube channel, MWP Noel Orong. Ako si Noel Orong, ay inyong Mr. Wingbin din sa Pilipinas. God bless!